Aya, ako manukaw ka dita, Joy. Ala! Anyat kuko ang dita nga ato ti kayo. Ape nga imuli ka dita. Ibirok ko nga ro diti signal to ni cellphone ka. Tapno makontak ko ni Angela my loves ko. Ay, Angela manen. Ay namanong, uray puputam ti kunak. Agsina kay tumot langit ti dayta babae. Umay kakit din. Bumaba ka ditan tarurayan na kanitatang. Ayan ngay ni Manong mo nga agaw, Joy. Ay na, adda ijayan ti kayo nanang. Nakaapon. Anya? Nakaapon ni Apay. Apay nga daijay. Tsak manam mo. Agayat sana. Agbirbirok ka no iti signal tapno makontak na ni Angela my loves na. Anya? Apay nga ta. Adimot ang reply ni Angela my loves count. Agaw! Umay kan at mapantan ni di bangkag taintan nagaradaw. Napudo tay. Ay, uwan tatang, umaya kaon. Agaw, apay abatultulala ka nga agar-aradaw. Kitam ka di na tinaradaw, kat na'y bangkeng. Anyat pampanunood sa maya. Madana ganak nga rod tatang. Tadibet ang reply ni Angela. Angela? Jay ko na manubyam. Uwan tatang. Nalipatan naksamot tayo. Wano amangan no adan sa bali na. Liklikam ka di tiyag panunaw iti sana na saya at anak kaw. Ta si kamot lang ti marigatan. Panunutem latan nga amangan nubisay. So adi na masangaw ti mangkontakin ka anak kaw. Nay, maya mo ti isem mo ita anak ko. Kasla adda pa karagsakam Ay na, amoy ulatan ano kas na tiisam ni Manong nanang. Makurkuryente man ang tirik nanan. Tumal na ka man mat, Joy. Kinay bagbagam. Rumarak man langay. Papanamanin ngay agaw. Inak man agload na lang. Nay, kita amot tadalan mo aagaw. Amangan mo no may tublak kay ti kasi cellphone mo. Agludak man kit day nana. Ay kawan na, anyalod. Di mo itad ti numero maunta nakalista dito yung notebook kung dagiti numero yung agpapaload. Saan na tinumirok nana? Dahito yan numero tiludan niyo. Akin numero nga dita agaw. Sa bali manen a numero dayta. Numero tinubyak nana. Ay so, sagaw. Amangan numod-mudusan nakalang dayta anubyam. Kay kaya mo matagpapautaw di tanubyam. Kita mata mga no may scam ka dita. Palagi din. Ludan niyon ti papaludak. Danay, agawin na kaon. Nagadungay pagbagayaw. Darasin niyo kit din na. Hay, na may saak mananday dyan nga ago. Ada manan load ko libre. Naragsak ka man, sweetheart. Kita niya pa ngay, sweetheart. Na may saak man na gayim mo ani ago. Di ka kadi makonsensya, ti kas tangararaminam. Kurak man mo ko nam anabayagan na sininam ni Ago. Dita ko mga rod ti balak ko. Ang masaya nga nak. Ta iso nga min ti paraload ko. Amo man, nagastos ti load, sweetheart. Iso abay-bay anak laeng, Kalpasan anapaludak ni Angela my loves ko. Di matmanan ag-reply. Di na pa yun kayat ni makisinara kanyak na awan kwartak. Sala makisinara kanyak na ibagak na ikakiti kwartana. Kunakmat ngamin kan kaamo dos de jano biya manong. Mamati ka kadi kanyak. Kan saan lasyak ti mangibagbaga. Adu kami. Pati ni Nana Maring ija istor. Kastamat lang ti atap na ija nobyam. Saan matsiguro wading kao? Jackpot yun ang maaramid niya Angela timang murus kanyak.
ket no labnak dayjay. Apay, di mo madlaw aya manong. Ano adala ka sa pulan na ken ka? Sa makalagip nga agtext. Ngam inton na itad mo ti ka sa pulan na. Malipatan na kamanan. Ha? Ayuwanan niya. Apay nga itala ama amiris ko na ita. Hello, Julio pare. Busy ka eh? Hello, Bararo. Aping imawag ka? Agsarak ta ko pare. Tain taman mo't ag-relax. Ay, kaya wala pa rin. Makila na rin, tagrubatan. Sabi na, ti pagkitanta pa rin. Sige. I-text ko no madamdama no pagkitaan ta pare. Pare ako, kumusta ka? Kisla ang problema. Dati ti mat inuman ti pinili mapagkitaan ta. Masaksak kita anak nga ron pare. Jak ammo ti aramidag. Marikirignak nga may naluklukwanak ni Angela my loves ko. Ha? Kinapuno na pare. Julio, sweetheart! Ha? Ne, apeng ay may ka dito yung Angela. Dito'y nagayam tinapanam. Birbirukan ka. Mabit malaag. Sweetheart. Kaya't masawan Angela. Nobyom tigayim ka. Pare Julio. Nobyam ka di mato'y nobyak. Ay, kwa. Ay, ne, ako, ada kagayam dito eh. Danggan na kumaan, tagpalawagak. Sana na masapaw. Awaran kayo tiba inadwa. Traidor kayo, Julio ken Angela. Dita kayaon. Nanang, nakitam ka din ni Manong Ago. Na, saan nga raw, Joy? Apay, napanan na ka day. No kasta? Ala, may saaldawan na saan erimrimor ni Manong Ago iti kwarto na. Na. Apay ngayon nga ta, anak ka. Ang mga mano, maditirik-rik na. Ngam, idirabi eh. Nangag kong agsang sangit, nanang. Anya! Una yun, na ito alam life ko. Kana yung daklat na luklukwan na kiti babay, amanobnobyak. Musandak ngay sukat, kwartaan daklang. Hoy, nagkas ang abiyag. Manipon ita. Jakon agayat iti oray asinaw a babae. Nay, apay yan, nagsapa ka mo ang nagreeng agaw anak. Ada ka di lakad mo ita. Masapak mapanigi bangkag nanang. Ta mapanak agarado. Kan nagmulay tinaduma-duma anateng. Na, ay, makapakigtot ka mo tanak ka. Saan ka mga sigod kasta? Ala nanang. Mapanakaw ni di bangkag. Na, ay, Apay bakay. Papanan ka nun ni agaw, nakasapsapa. ay, mapan ka no ije bangkag lakay. Mas daawak man. Kas lagi magay day anak ta. Tatang, ang damat-madlaw yukin ni Manong. Way, Joy. Talagang ada. Kala, tagimagat ni Manong mga agmula. Agmulay tinateng, kas ka na prutas. Nalawa ka na, uti mulaan na. Ay kat baybayan nyo ano kasta ti kayat ng aramidan, tatang. Kay samot agkulkulong iti kwarto na. May mayat no aggarden latan. Apay agaw. Awaden planaw nga agarmanan iti sabali a babae anak kaw. Di ka din namang nobya. Saan tatang? Sakit lang ti bulsa na kita babae. Gumatangak latan iti pastor kadingwain. Tapno isulangan tililiwak di ti bangkag. Ay kat, nunay tati kayat mo anak ko, akad nawan ragas na. Adalakit di gatang mo, di nasayaat.
Adamat naglakwak itinatang tatang. Isun ti igatang kaw. Ay, Susan, anyat na nga bakan ni Agaw. Nagadumot akal ding kanwang ti inukod na ngayon yawid itay. Awan na nga bakan na, Maray. Tay bayad tinateng na, ti inggatang nakadagijay. Ay, kasta aya? Ay, may mayatan na ti kasta. Ngamjay mapan agpapaiskam iti babay. Manong Ago! Manong! Apay ngagtartaray ka. Anyat mapaspasamak kan ka, Joy. Umay kan Manong! Itaray tayo ni tatang iti ospital. Apay, ano ka din ni tatang? Naatake, Manong! Anya? Na-stroke ni tatang iyaw kat naparalyze ti kagudwat bagina. Ay, santo na makatrabaho. Kasanon nga iti panag-aadal ko, nanang. Sana na makatrabaho ni tatang. Di ka madanagan na din ka. Tay karigatak tiyag trabaho, tapno may tuloy mo ti panagadal mo. Ay, agyaman na Agaw, anak ko. Awanan yaman na nanang. Ipatpatag kayaw a pamilya. Joy, kumusta ti panagadal mo ading ka? Mayat, Manong Ago. Nagngangato ti gradok. Tagad adala ka na imbag. Nasayat no kasta ading ka. Itultuloy mo saya aton ti panagadal mo tapno makaturpos kantaw. Wen, Manong. Ay, Manong, adaman damagak. Anya day jay? Kumusta kayon nga iti nobyam nga agnagan iti Angela? An? Bayamon day jay. Awan kami. Nabayagan na nagsina kami. Tasaan gaya man nasaya at ti ugali day jay babae. Naimbag man ta sininaam, Manong. Saan na may kariday di ababaikan ka? Ngamin, nakasingsingpet kan naggagat ka. Hulyo baraw, nakapasyar ka mait. Uwan tata, handa ka titigayem ko ani Ago? Ay, awan baraw. Nasapaan na pa ni Jibangkag, tanapan nagmula. Malem tun ano agawid dahil ta nagbalon nga main. Kasta ka rin, tata? Inaklangan danunan ni Jitalon na. Ay, wala barok. Mapit lang ta, ayabak ni Jaw, ta kuyugin na ka. Ito doon ano sa din daw ti ayan na abanda. Magyaman tata. Kumusta kan ngay pare Agaw? Nay, si kamat gayam pare Hulyaw. Naimbag man ta nakapasyar ka nitaw. Uwan baray. Umana ko magkindaw iti pamakawan mo, kapo karagiti naramid ko iti kalabas. Ay na, awan na jay pare Hulyo. Nabayagan na niya pasamak. Nabayagan, ngayon tanong ko iti lipat. Kinapudno na, nagsiya na kami kanya Angela. Ta sana nasaya at ti aramid na niya babae. Agbudmudos ti trabaho na. Anya, naimbaglaan na ta sininak adagos na niya babae. Wan nga rin paray, manglukluko na niyang Angela. Good. Anya ti plano mitangay paray. Kaya't ko kumamati makikadwakin ka nga garden paray. Ay good, mabalin lata paray no kayat mo. No, da kanuwag di ti bangkag. Una paray. Sige, intapay nga rod agmerienda, di tersina ni nana maray. Ay, wen gaya, aguan na. Kasar ni kasinsin mau, ijay laod no bigat. Mapantayo anak ko. Awan lata nanang. Basta awan matrabaho iti bangkag. Huwag nga rod anak ko. Ay abam ni Julio no kaya't nati makipasyar. Pare Hulyaw, kaya't mau ti makikuyaw iti kasaran no bigat. Wala pare. Sigurado nga do ti babalasang iti. Anda may sala. Ay, sigurado pare. Ado at talaga ti babalasang iti. Ay na, dahito yan ti kayat ko.
Bakit kita mo ka di pare? Ti bakit kita? Anya day jay, pare. Nakadua ba palasan? Ang-display ka dito yan. Babae manin. Jakon kayat. Jakon na ito babae. Kukam latay da aminin, pare. Anya? Unay kan pare. Bumingay ka mo ta. Saanin, pare. Pare Hulyaw. Apay akas ta tiisem mo. Anya tis isemam. Inaklon na kong jar armag pare. Paikit. Itama. Saan na ka man na pagkwartaan? Saan pare? Masigurado. Naanos din nobya kitan. Nasayaat no kasta. Mala, umay kan paray. Inta nagaradaw tanay aldawain. Mun pare. Ang adaman damagag. Anya ka di dahil jay paray. Talaga ka dia di mon kayat ti agayat. Manjakon paray. Sakit lang ti ulo ken bulsa na ita. Agardenak langan. Manong Ago, dandanin ti graduation mi. Kat adapay bayada kiji pagadalan. Awan problema di taading ko. Tadamot urnong ko. Isoon ti usaram. Ay na, agyaman ako nay Manong. Nanang, ipa-repair tayon ti balay tayaw tanay narukupain. Amang ano marba. Ay, wan ko mangarod anak ko ang awampay mo ti kwarta nga usarin tayo pagpa-repair. Di kayag danag, tausa rin tayo di urnong ko. Kakaisuna ang nakachampak man ni tinangato a presyo tinatag. Ay, kawan anak ko. Apaw, agsuswerte ka itimulam adatag. Agyaman kami ay ti kinaanos mo, anak ko. Awanan yaman na, nanang. Ay, congratulations, Joy, anak ka. Ay na, nakatulpos ka ba't lang ay niti panagadal ba? Agyaman akmat kada kayo, tatang. Nang runaken ka, Manong Ago. Pagyamanak ti amin na sakripisyom. Tapno mapaadal na kiti nasayaat. Awanan yaman na din ko. Di napatag. Nakatulpos ka niti panagadal mo. Kat usaram ti inadal mo para tinasaya at trabaho. Wen, Manong! Mari, Susan! Lugan ka din ni Ago di nagpintas alimabas itay di twister? Wan, Mare. Bunga ti kinagagat na dayjay. Ay, agasaman! Ay, wan. Talaga mangarod nga masinsunan ni Ago nga anak mo! Ago anak, mapmaparin ti tawag. Talaga kaday nga wanen planong ngagsapol iti babae nga armam. Saan na masapol na ita kanyak nanang. Naragsaka ko, nonya ti adda kanyak kita. Anya pa lang ti sapulag, kat adda kayo may amang ipatpatag kanyak. Kan ano, nagiti tarakan kaw aliw-liwak. Kan nagiti mulak apang ibukbukbukak iti atensyon kaw. Adakin ka dayta, anak ko. Di da ka mabali na pilitan, no talaga di mo kayat, ti makiin na yat. Desisyon mo dayta, anak ko. Kaya't dagiti dadakkel ko ang mga sawa ak ngamjak man amo. Takaslan na po kaumata na namin pinsan ti isam ko iti babae. Gapo siguro iti pan nakaloko kidi, iso akas titirik na kitan. Aging gangarod itakat ba akaklata. Ngam kit di, naragsakaklata nga uray awan no biyawan no asawak. Alakastan, tigayem mo, Ago. Alagagayam, agpatinggalangan di taday tapakasaritaan ti may sakabsat, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Sinay, anak ko. Anya jay kunam, agawid kan. Una nang, agawid akong tadon ti urnong ko. Ay na, nagsaya atin ngay anak ko. Kay,
Sabten da ka kaday, anak kaw. Katuwa na. Mangkita kayo idarkilan nyo nga lugan. Jay van nga napintas darkilan nyo. Han nga jay bulbulok nga lugan. Jay espesyal niya. Ay, wala, anak kaw. Adaw di tati mabalin nga arkilain. Kahit anyat pasalubong mo kanyak ngay. Ada mo laing. Kat siyempre mabali na yamat ngawan. Sige nga ron dagsaga na akon. Ag-impake ako, nanang. Ay, agawid man ay ikanakak kabagays. Wain manong adawr. Ang kaslakunad na asaan nga agsubli ijay abroad. Anya, apay kanungay. Nauman agtrabaho ijay. Ay, sa bagay, narigat nga mintag trabaho ijay abroad ka napadas ko na tayo. Di ka makarelax ijay. Ano ti oras ti panagtrabaho o nga ti panaginan na. Pagling itam iti hustaw ti kwarta ijay. Ay, sana bale, manong. Ta nakaurnumin jay anak kaw. Oray sanad nga agsublay, mabalay. Tagnegosyo ka naon. Aya, ay kit mayat nga rod, ano kas nakabagays? Sabten me intun bigat ni Senay. Umay ka, manaw. Ay kit wala. Sumurtak man nga raw ta pagpaspasyaran kabagays. Sige manong, taado tayaw amapan ijay airport. Umay-may nakabagis ta nga inggakan Hilaria. Kanda kiti daduma akakaanakan ta. Malala, umay kalumugan sa inay anak kaw. Ay na, kailiw na kauna yun anak kaw. Oray siyak may liliwak unayan kada kayo. Kat makinlugan nga ito inabangan nyo. Lugan tay bayaw ni insan mo. Mabit lang anak ko talo kataktivan, wan. Hello, kasinsir. Hello, kaanakan. Kumusta? Adumat gayang te kadwa yung ay may si mabat na nang. Wan anak kaw, takayat damot ti sumuraw. Pagpaspasyaran da ka naw dito'y Manila. Ay, ira ka pimampay lang tiri daw tivan. Anya kayong matan nga. Api nga nag-aduti ang kuyog yung nga tatao. Idi iso pa nga pakpakan nakdagita. Ay na, sana balik ta itamot laang anak ko. Gastos matipang panunutan nyo nga. Uray, taado mo ti kwartam anak ko. Abay, di ka kadi agim ibot tama di ti kasta anak ko. Agbiro kayo nga ro diti turo-turo nga panganan. Diyay nalaklak at imakan. Kabagays, gimatang kayo iti materialis. Pangusaran nyo ka nagajay. Pagpatarimaan mi man iti balay may manaw. Ha? Anyat tarimaaran nyo iti balay ako kararamid. Ay, sana kuntinto jay ka anakam. Pagbalinan na kanu adwa akad sa aran. Anya? Kaya't nati medyo dakil abalay manaw. Damo, di kwarta na. Sa bagay mo't kadi Sapay kunak nga umutang ako maiti kwarta ni Sine ka pagpaduktor ka. Ay, kay bagam kan kwa na manaw. Ado mo ti kwarta na. Suapat check. Pautangan na kaday jay. Adaurnong jay anak ko. Ay, usarak mati kwarta, angkal. Agpasimpak ngamin iti balay. Katne, nagastos matgayam tagpa-repair. Ay, kunak na da maipautang mau ka anakan. Ala, sana baling arudan. Ay, pasensya kayo na, angkal. Ay, dito lang ati maited ko, batsop nga imported. Ay, pag yamanak ka anakan, sige nga raw, mapanakaw. Hanyo man ngamin nga ibagbaga kadagiti kakabagyan tayo nga adok te kwartak. Tapno handak nga umayot utangan, nanang. Tipang ibagaan nyo nga adok te kwartak kat dagijihaan nga agut utang. Ay na, proud mo ngarod ken ka anak ko. Gamin, manula tawan mo ijay abroad ka nakaurnong ka adagos iti kwarta. Manut urnmong mo ada milyonisay. Kat adan Ay wow! Nagmayatain.
Talaga ka day, adi ka nagsubli jay abroad anakaw. Haan nga rodan, idtuya kong tag-businessak. Auntie, ad-adapin minta si balayo ha. Pinadakkel yung mutan iti uray lang ha. Ay, Wayne, palasang ka. Tapakakit kitaan ni Sinay, itinatgadan na ijay abroad day jay. Ay, Wayne. Anya trabaho ni insan Sinay ijay abroad ngay idi? Di mat katulong ni insan ni jay? Saan? Caregiver jay kasinsin mo. Kasla nurse mo tun. Kas jay. Ha? Dakal siguro ti sweldo na idi. Iso anak kaurno nga dagos. Ay, wala miya. Nagbiit nga ron anak kaurnong jay anakaw. Naimpud nga main. Amo na ti agurnaw. Naimbag man. Ay na, makapaapal mo di kasinsin ko. Ay, agsalo kag kamungamin amiya. No, kaya mo de agabrod kamay. Ay, awan mo't ngamin pag-abroad, auntie. Mayat kumaano pautangan nak ni insan Sini. Tay karigatak ti manggad balasiw taaw. Gay na! Ado, ti paggastusan na ita, Mia. Ang tapno di mo kung kuna, ay napadasam lata at mapanumutang kan ni insan mo. Barang pautangan nakakanakan. Ay, awan, akasinsin. Usarak ti kwartak. Ag-businessak ngamin, kan gumatangak itilugan ko. Ay, imbag ka pa'y kasinsin. Napintas ti biyag mon. Bigla mo ta bimaknang kan. Kad talaga nga kasta, nagagat ka. Nagagatak ngamin. Kan nalaing nga diskarte. Iso nga ti urnong ko nga kwartak, nagbambanugak day dya, kasinsin. Nagrigatak nga kusto. Baka ti amuyok at pinidpidot ko lang ti kwarta ija abroad. Ay, hangag pa'y sudeta. Ha? Ni ala, saan mo't insan? Taamok mo't tirigat trabaho ija abroad. Usto ano amom gaya minsan. Narigat nga talaga. Iso nga hanak nga agpautang sa pa'y kumata maawatan yun niya. Tani, talaga nga adda pang usarak iti kwarta. Pasensya, kasinsin. Okay lang, kasinsin. Makabanog mo tiyag talos dito ibalay. Nanang, apay nga kaslan napakpaksuyan kayo? Nabanugak nga rudan ako. Agasum ta up and down nga ya dalusan dito ibalay. Ay, marigatan mo'y tanakaw. O sige, tagala tayo langan iti katulong. Ay, alamang nga raw tanay, apo. Marigata na ka talaga, anak ko. Bumakita mo nga minay. Kumapsuta kaon. Hangkumat ngamin nga masangot ti aglinis, tani. Ado ti rugiak nga business. Ada ti gatangak nga pwesto tinatang ijay tsindaan. Dua nga pwesto ti ginatang ko. Prutasan kan natangan. Kan kas ano kat manglukatak pa iti pakanan. Ay, sino nga iti alaen ta katulaw? Katagbirok tayo Siya kuman ante. Ang agap-aplayak mo't ngamin para abroad. No, addan tumakitam balasang kaw. Bagaan nagtaw, no adaan mo ngagsapsapol iti trabaho. Why? No, kayat na ti agkatulaw. Awan nanti, ibagak to no ada makita. Mia! Ha? Oy, Ella! Si Kamot Gayam! Kumusta? Long time no see, ha? Wen nga ron, kasangsangpot may idikalman. Nagbakasyon kayo? Wen, ngam, dito kami lugar tayo nga agnaud, Mia. Saan kami nga agsubli di lugar dalakay ko? Tanagrigat mo tibiyag ijay. Narigat tibiyag mi dito ngam narigrigat man mo ijayan. Ay, kadusto, Tanagsubli kayon dito, eh. Nag-aawid mo to ni insan ko Sini. Nag-for goodan. Ay, wanan niya.
Nag-abroad gayam idi. Nag-beat mo na nag for good. Masadot ka nun nga trabaho di abroad. Ngam siya, agap-aplayak pa'y laang. Kaya't kumuti agabroad, barang makaurnungak. Ay katala good luck kan ka, friend. Ay, agbiro ka kiti pakilabaak dito eh. Taisupay titangdan ko. Ay, apagiso! Agsapsapol da zene, iti katulong da. Amang ano kaya't mo ti agtrabaho kadakwada. Ay, kastaya. Ay, talaga mo't na Seni Piminta sa talagang tibiyag na. Wan, bikmak nang idi nagabroad. Nakaurnong mo't adagos, idi nagabroad si ka. Dakkel siguro ti sweldo na di pagilyan na naggapuan na. Wan siguro Malangarod, baliwan tanto ti agsarita tanay, agdardarasak. Ada ngamin samsambutok, friend. Kasaritam ton aji kasinsin ko. O sige, mapanak to'y di balayda, friend. Ala, si kadaytan, Ela. Wi, apa yung anak ko tong kan ngimisit ka? Kan bimakat kamatanan. Gagangay na tadagamot ngamin ti pagtrabaho ki di lugar dalakay ko, Zeni. Kat mano ti anak yun ngay. Duan na, Zeni. Ay, sus, nakiasawa kamat ngamin iti pobre. Di big time kumangamin Kaslasaan mo nga si kadata. Nagpintas ka di high school tayo. Gagangay na, Zeni. Kasano ngay, kaya't mo tagkatulong ito'y balay. No kaya't mo, umayak laangan makilabada. Kan agdalos iti balayo. Diyak ngamin mabalin ti ag full time akatulong, friend. Ayaban naklaangan no kasapulam ti aglaba. Umaya ka dagos no kwa. Ayan, sige, mabalin mat kay dita, kabalan pa'y mat kay dininanang ko tagluto. Agdalos kan aglaba lang ti pakarigatan na no kwa. O sige, ayaban nakto nga road, friend. Umayak to aglaba. Kat umay ka no bigatan na. Ikat mo na. Sa paag ti umay, Zeni. Makilabam man da ito'y kurtina ken ap ti kama ken pikpigad, Ela. Ay, wala na. Isublat ko alabaan no madamdama. Palpasag pa na gito'y badoyo ken ni Zeni. Ay, Ela. Pakilabam man da ito'y, Nagito underwear ko nga naurnong. Hindi sukid to yan niya. Ha? Uwan. Sige lang, Zeni. Kano malpas ka nga aglaba, agdalos ka niya. Oray, overtime kanto. Tapno malpas mo niya. Ha? Uwan, Zeni. Awan problema. Ngam doon tsak malpasit mabalin siguro ng agsubliakin tun bigatan niya. Ay, hana. Palpas mo ta. Talangan nga duwa nga aldaw kay dinti bayada kanyam. Hana? Isong ay lapas mamin nga trabaho tadta, Ela. Dahito titangdan ni Ela nanang. Yang kayo ito din. 350 na ang anak ko. Nagadumo dyan linabaan na. Kan nag-overtime pa'y. Ay na, agbibisin iti kwarta day jay. Baka tadtala ang kit di pa nga makaigam iti kasta kadakal ti kwarta Iso sigurado nga kayat na. Maragsakan kit di Sige. Alang nga raw anak ko. Nay, narabyan ka manay na naggapo dita balay da sa ilay. Ela, balasang ka. Wen nga rod, tata. Ado nga mintili na baak. Kan nagdalusak pay. Kan nagluto akiti pangrabyanda. Sana bali ata, dan sa amot bayad ti overtime mau. Ay, jak manam mo. Jak amo no karaman iti pordiyak ti bayad ti overtime ko, tata. Apay, mano ayat ti itangtang dandakin ka. 350, tata. Nay, nagbasitin ngay. Nagano ti kwarta na di aka anakak. Ngam kastalaan ti itang dandakin ka. Sana bale? Makatulong mo tan aday ti agatad kada kami. Matulungak ti asawak nga uri kaskasano. Ibagam abayadan na ti overtime mau. Nagsapa ka amapan sa marabyan ka nga agawin. Ay, awan na. Malugi ka balasang ka. Saanin, tata? Kababain mo't. Ken maysa, ipagpagapok ngamin iti panaggayim ikini Zeni, tata. Aggayim kami ngamin idi agkaadalan kami pay laeng. Ay,
Awan, maday tar aramiden di ka alaka. Imbis amasyan ken ka. Saan ta kasla iroroman na ka balasang ka? Adda akon, Zenny. Pasensya kan atan ni naladawak basit. Adda pa ngamin inaramid ko ije balay itay. Anya matdata nga intradam nga. Nagladaw ka. Ibawas ko iti swildom ti pan nakaladaw mo ha. Ha? Sige, sumrakan. Paspasam ti agunay. Kantarimaan ng matagdalos ha. Anya mati pa nagdaldalos mo nga. Parparaw-paw mat. Tarimaan ng mata. Isimpam amin nga maisimpa. Punasam ti tawa. Kan amin nga sirsirok ti lababo. Kama. Punasam amin nga tugtugaw. Uwan Zenny. Matungpal. Darasam nga lapasan dagiti trabaho ma. Tamapan kanto ija palengke. Tulungan nakagla ko ijay. Ay, uwan Zenny. Han nga gaputa agka-eskulaan tayo di kat mawawatan ka nga kan kanayon. No, adahan mo nga maaramid. Ay, sa balitatan. Taag sa balin, ta estado ti biyag ta, ela. Pasensya kan Zenny. Di mo na ipasig ti bagim kanya ka. Hangkang agkampante. Tabus naktadtan. Hantan nga agka-eskwelaan. Ay, Mia, pakibagam tuman ka ni insan mo, Zenny. Jack pa'y lama ka umay balay da itang aglaba. Awan nga min load ko, iso ajak maitex. Anda nga min biglaan na lakad ko. Ay, katuan sagpaminsan kan samot ta na mapanidya balay da, friend. San samot ta na saya at itrato dakin ka. Ada nga min nadamag ko kahit. Basit ka nutit ito daatang dan mo nga glablaba. Ay na, awan kanyak tayo, Jay Mia. Ipagpagapuklatan iti pa nagkakaadalan tayo kada Zenny. Iso nga okay lang nga ore basit itod na atang dan ko. Nauyong sapay ka nun ni Zenny kinkan. Ay na, pasensya kan nagbaliw nga min ti ugali da idibimak nang da. Ay na, awan kanyak dagita. Adala nga min pakakumikumak. Iso asag paminsanak laang na makapaniji balayda. Nohan nga umay dihaan laang. Ado matimayaban nga matangdanan ita. Gemoran sabit tinjay gayem mau. Kat gumura lata, no gumura. Awan bibiyang ko. No magipit dahi baka asit ganak matlang. Agdawat iti tulong kanyak. Ay, mabit lang nanang. Adawag ko. Apay nga tadta ka lang nga umawag, darling. Wading itag Zenny, nga maudin ay awag ko na ito ikan ka. Ni, apay ngay. Delikado. Nanukpala ng kasawak ni may papan ka na ta. Kandang iti kwarta anay itag kukin ka. Anya, uy, apay nga min nga hangkang nag-ananad. Ay lading itag Zenny. Impost na pa yan nagitiladawang tayo ti social media. Anya, ala, apay ngay, kasano da ito yan ngay, kababainan Kati may sapay aparikot. Kaya't naasublien nagitin inted ko ken ka akwarta. Anya! Nukasta, saan mo ang nagbanog ang tinagado akwartam? Inted amin ti sugar dadaim. Uwen nanang, mababain ako na yan. Inwaras matan di asawa na ti picture may iti asawa na. Imbagbaga na pa iti nga kabitak. Ayan yan. Talaga nakababain na nakaw. Ay, apay ngayong akasta. Ada mo gayang palimod mo, anak ko. Sorry nanang, nasisira pa kiti kwarta da di nga lakay. Nabuandan dito lugar tayo ti amin, anak ko. Yan nga raw. Ano sa mati machismis? Di ka mo ngamin nagan-anad, anak ko. Agbababawi ak nga ron nanang ang nalpasan. Hankon nga malinisan tinagan ko.
kunak no hasino ti masabat ko nga naka-uniform iti bado ti maestra. Si kamat gayam data ila. Papanam, apa nga kasta ti badum? Inakagisuro na, Zenny. Ha? Apay, maestra kaya, ila? Wan, iti kabayag ti kaawan ko idi dito lugar tayo. Iti sakbay anak ki asawa nakalpasak iti panagadal ko. Iso na laeng ta sa anak ang nakapasa iti board exam. Ngam inulit ko. Kat kasi ti Diyos, nakapasa akon. Iso ang nagaplayak kat naawat akmat, friend. Ha? Kasta aya? Iso pasensya kan Diyak pala umay makalabay di balayo. Haan. Hanakon nga agpalaba taawanan pagtangdan ko. Kan kababainan kanyam. Ay, maestra kamat gayam. Diyak lang pagarup nga nakalpas kamat gayam iti iskwelam. Wen friend, saan mata masapol ngayon nakiwarwaragawag dayta? Ngam, aguray ka. Anya jay kunam? Awan pa ng dan mo? Di nakman rabakan. Kat no nagado a business mo ijay ili. Awanan Imbayad kun iti utang ko dagi jay. Ha? Amumat siguron tinapasama kanya. Talim mapayag ti daga iti lugar tayo. Ala agpapigsa ka. Masapulan na tipker ka kanayon. Tapno masarangat mo dagiti panubok iti biyag mo, friend. Ay, agyamanak, friend. Mababainak lang takas lakas sino nga nang ibaon-baon kanyam idingam tadta. Nabalik ta dan ti lubong. Si kanti mayat ti trabaho na kat siya kat bakto si Romanan. Sorry, Ella. Ala, awan kanyak dayjay. Ala kat nada ka sa pulam. Ibagam laang, friend. Barang anda may tulong ko ken ka. Ay, agyaman ako na, Ella. Nagsingpot ka nga gayam. Kasla aklumnad, itibain gapo iti nagbambanaga. Inawat ko nga ruti ngasat ko, katita nabaliktadan ti sitwasyon mi ni Ella agayam ko. Siyak matitan ti makilablabada, anusak ti kastuya pagsapulak, tapno ada pangalaan mi iti inakiti kanan mi. Kat bayat ti panaglabas dal daw, kanayon kumata mamiris dagiti bidot ko iti kalabas. Banag ang nagbabawyak iti kastaunay. Kat ingkarik iti bagik, ajakon ulitan dagiti nagbasulak iti kalabas. Alakastan, bigayim mo, Zenny. Ala gagayam, di tanti nagpatinggaan day tapakasaritan ti may sakabsat, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Maria, kumusta kan bakit? Ha? Ay, Kaloy! Ay da, Kaloy asawa kaya, agyaman nagtanagawid ka. Kailiw ka una yan, Maria asawa. Ay da, nakarkaro pa'y kanya ka. Malalala, sumrikan, Kaloy asawa ka. Pakawanan na kuma. Promise, agmalbaliw ako. Yakon ang babae. Wan, ay nabayagan napakawan ka, Kaloy. Ang, apay, nagsina kayon iti babae. Uy, tananguyong mat kanyak. Kanayon nakakabilan. Anderan naklaunay. Anya? Ay, tiyawanan pain a babae. Apay ngamin nga intulok mo nga anderan na kangay. Pinapispisam kuma. Tiyak kaya ti mailawan, bakit? Isa sininaaklangan. Kahit napanunot ka, tagsublilangan kan ka. Ay na, agyaman akunay Kaloy. Nabayagan ngayon oray ko ti panagsublime. Kaagyaman nagtaadakan. Mga barwanan ka, Maria. I love you. I love you too, Kaloy. Nanang, sigurado kayo iti desisyon nyo? Di kayo nga taagbabawi anang pakawan manan ka ni Tata Kaloy? Santo Apulos, Bert, anak. Ay ayatag ni tatang yo, Kaloy. Ay ayatin nakmay. Agin inayat kami adwa. Kasano nag-chicks manan?
Sana nagbalbaliw nga rudan. Nagsina kailang arudan, sinublyan niyo pala. Sana siya tinagsublikan ko na. Isaw tinangsublikan niya anak ko. Imbes na ulima kang tibiyag yun, tawanan ti konsumisyon nyo. Ngam adaman mo tan. Nagbalbaliw nga rudan ni Kaloy. Di yung ngamin kayat ni Kaloy ngagbali na maikadua nga ama. Isuwa kasta ti ibagbagayaw. Basol na matlaang, no apay nga adayo tirik nami kan kwa na. Takas tiyamat kami tiyararamidan na. Kanayon na kayo pasakitan. Kaslaawan patigyo kan kwa na. Atap yung laang dayta. Basta, pat-pat genak ni Kaloy, piryaw. Ay, masurunak nga rod manong. Nakisinubyan kit di manan ni nanang iti dayja alakay kaluyan. Di mat ngamin dum nga giti pamagbaga ni nanang. Nakias asawa pa'y lang amin. Bakbakitan lang arudan. Ay, no siya kamay sa. Ayos lang, noong nakiasawa manan. Takasapulan na siguro ti kadkadwa. Ngam ti jak kayat. Kanayon mat apasakitan da at tatakaloy ti inata. Kanayon na pagsangitan. Talaklakayan mo ta babairaw. Ay, no apay mga min nga da kakasta klase ti tattao Lalakay da lang arudan, agbabae da pailaan. Imbes ko mga agbalbaliw dan, saan mat? Bareng pumayso at imbaga ni nanang nga agbalbaliwan ni tatakaloy. Anyat kayat mo asidaan, Kaloy lakay. Kayat mo tibulalaw. Katuwa na. Anda aya bakay. Ay, gumatang alakay. Nagpensyon ka na ya. Wan. At iti kwartam. Ay, ayaman ak Maria. Talaga nasingpit ka nga asawa. Gapo taay ayatin ka, Kaloy. Mala, agbati ka pa'y nga ron dito'y balayway. Tayo gumatang iti lutwag abulalaw. Sige, di ka agbaybayaguhan. Wan. Anya pa iti ipagatang maulakay. Igatangan nakman iti chinelas ko. Dahil sigo nagat-gatangam tapno pumaot. Nalala, sige. Oray nang inaday jay, ngam quality may. Natibkar, iswa mabayag madadaal. Maria, nakaluto kan. Wen, gawan ka kadain lakay. Saan pa? Madamdaman taon, tamapan ka man pa'y ijay store baka inkaglaw. Nay, kalulod mula idikalman Sa balay, number to'y ludam. Saan natin number ka o? Akin number ngay. Kwa, number tayo kaanak akijay Mindanao. Ha? Adaya ka anak kami jay. Akatadamay. Di mo am-am na jay. Ato iti number. Lunam iti 300 na niya. Sige. Ay, sige. Mapana nga rudan, lakay. Uray ubeng ti asawam, anday no na alas may. Awan serbe na Itay ka pa lang tatakaloy. Ay, apay. Asino tim mo na kanataya? Si Kamer, tim mo na amangkan kantyaw kanyak. Ibagbagam atsik boyak. Kaya, agpaisumad, saraya. Agpaisumad, anaalas ni bakit mau? Kastagaya ma. Ala, siya ka unti mangituloy itinay taalayat mo. Tisumsum ko. Ditakas! Oy, ang subli ka dito, lakay kaloy. Takrot ka laklakayan. Ala kayo, tatakaloy. Delikado kayo. Ha? Apa bitaw? Idarom na kayo kanu ni Andy. Gapo iti panang danog yukin kwa na. Anya? Nasugat ngamin ti bibig na, tata. Agapuanan ti panang danog yukin kwa na. Anya? Sigurado ngagmulta kayo, tata. Dinanog yumot ngamin. No, kinantyaw.
Kinantsaw lang nga minata ta. Awan ko mati mapikpikon. Kat isumatiin mo na napikaon. Linayatan lakpay nga raw. Sinalak ni baklang tibagay. Self-defense tinaramid ka o. Agad, ibagayon to na ita. Into nagsasango kayo iti barangayol, tata. Ay na, Maria bakay, pang-aasim ka ni Sikati makisarita ka ni Anday. Agpakpakaasi ka. Ibaga madyaking gagara ti panang danog ko kinkwana. Anya, nay apay. Anya man ang tinaramid mo kaloy. Nagiinom kami nga raw, kahit nagkikinantyaw kami. Baso namat kami. Naglaing agkantyaw. Sa hindi kinantyawak mo't napikaon. Linayatan nak, iso nga inuna akon Dinanog-danog ka sa aktim maray. Anya? Inkan kasarita ni Anday, ta amangan no idarom nak. Ay, sige. Siya kung ti makaamaw lakay. Di ka madanagan. Andi barok pang-aasim ka diya. Di mon idardarom jay asawak. Ha? No, anya man tinaaramid ni kaluyken ka. Ay isa kung ti agkid-kid daw iti dispensar wano pamakawan. Pasensya mo jay asawak baraw. Awawatom kumalatan ta. Pasit sigura unti panaglakay na ti kasjay nga ugali na. Umababa nga men ti kordon ti may sa tao no mapanan ti edad ako nada. Kita niya matinaramid na ti bibig ko Hey, nabtak. Gapuit ti panang danog na kanyak. Ay, naan di baro kaya. Ipagpagapumla ko man kanyak. Agkumari kami kan ni nanang mau. Ta inanak ko iti bunyak ti kabsat mo nakaw. Kani di na panatawan. Imbutang ni nanang mo kanyak iti 5,000 pesos. Nagbayag pa'y kiidiya sana nabayadan nakaw. Ha? Kani dinaulaw ni nanang mo ijay simbahan. Siya tinangitaray kuwa na ijay ospital. Malagip mo day tanakaw. Wala. Malagip ko na na. Ken, inikak pa'y gayam ni nanang mo iti 2 abag. May sa sandal, ken may sa sit-up plato nakaw. Ha? May bagpagapumla ka din kadagitaan na aramidak iti inam, baraw. Di mon idarom day asawa kwan. Kan tinawon pa'y gaya, marigalwak jay kabsat mo nga anak kaw iti bunyag. Agparinto mga kiti sangwanam baraw ka. Pagawanam ko man jay asawa ka. Ay, pagpasensyam ko man, baraw ka. Hala, tumakder kayo ni Tarana. Di kayag pa rin to mga kasta. Nagkalasakitaan. Sige, pakawanay kong kasama yun. Basta di nan ulitan tikas diyang inaramid na. Wan baraw, di ka madanagan. Bagbagak to jay asawa ka. Ong taki di kastaunay, baraw. Kumusta nga Maria Bakay? Anyat imbaga ni Anday. Ay, awanan ti rumpo nga pagdanagam. Tanapakawan na kan. Di na nituloy ti panangidarum na ken ka. Agpaiso bakit? Wine, nagsangit-sangitak iti sangwanan na. Tapno maasyan kanyak. Kat nagkurima iti naramid ka. Naasyan siguro kanyak Ay naglaing ka talaga Maria Bakay. Magkan ka. Basta di mon ulitan, di kas dyan nga inaramid mo Wine. Wait. Promise. Saan na pulos? Bakit? Mabalin na buludan ti motor mo, Bert, baraw. Ha? Mga numay dungpar kayo?
Ang mga nung madadal ti motor ko, tatang. Papanan nyo aya? Ay, unay mo, tikas ka pa nagsasaumon, Bart. Ha? Apay, awan pa nagtalikmaw kan ni tatang maw. Sana ga pa, tasyuman na kayo lang ha, kaimimutan nyo mo tay. Nalaing magmotor ni tatang yu kay. Ibagam nuyi mo mo, taing kamla gumatangain iti bisiklita ni tatang yaw. Ni, apay nga akas tati bagbagayo na. Ala, ipabulod kon. Ay, agyaman na, Bert Baraok. Inakla gumatang iti asin, iti ili, Baraok. Ala, ag-helmet kayo nga ron. Kan agsubli kayo nga ron adagos tatang. Wine! Agsubli mo la adagos ni tatang yaw, tada mo word of honor na. Saan alang sutday ta? Ala, wala na nang. Nagaduman ngayon bagayon. Agpupulot kayo manan. Kasanaw, kipadlaw yu launay adiyo kay kayat ti maikadwa nga mayaw. Ala, gusto na bakit? Impabulod na nga ron. Di ka nagsaupay. Saan nga mo niya asawa ka, Bert, dyan to'y imbayak? Jak imbagbaga, kakadwa. Tatakaloy, di kayo nayagpartikatan eh. Nakamotor kayo. Ay, expert na ito, oy. Apay, anyat pagkit kita am kanya, kapoy? Di ore, agtalikudak ngagmanehaw. Yes, di yung kadidalan iti nangaw, tata. Taparamot lang iti pagsayatan yung ti bagbagak. Uy, hindi ka kadimanda na agan bitaw. I know what I am doing. Nay, ada ka mo gaya mo lakay. Agam, apayajak nang ngagtimutor asimang pay. Naka-helmet ka mag. Batik ti motor ta nakainumak bakit? Narigat ang mga numa disgrasya ako. Ha? Naimbag man. Napanunot mo da ita. Ala, sumerkan la ka ay. Yaman ako. Itimplanak man iti kapik bakit na malaminak mo tayo. Wan. Sige. Mabiit laang la ka ay, wine. Ayan ni tatang nanang. Anyamot tayo. Naidong parkanumot di motor ko. Ha? Kasano aday dong parke saan mo't ang nagmotor ang nagawid idikalman. Imbati na kanumot ijay Bert dyan ta nakainom nga main. Wen, imbati na. Ngam pati tulbek, imbati na mo. Di na inala. Isu nga inusar dagi Anya? Ay, mabait laang nga raw taringak ni tatang yaw. Ay, sos. Ay, agtanang ka di ka agong ungut wine. Diyak kayat nga ni tatang yaw, wine. Kat, kumusta jay motor mo ngay manong? Problema nga, Rodmer na. Dakkel ti magastos. Kat, pabayadam ka ni tatang tabasol na mag. Ape ngamin ngayon bati na. Una, agudwada iti nangidong par. Alda ni Bert bakit ilambag nak. Kaya ti maungtan. Malala, dito'y kalaang silidta ka lang. Siyak ti sumangok ni Bert. Ibagam nga awanak. Ni bagaklatang adakan. Awan ti rumbo nga pagdanagam ta. Siyak ti makaamaw iti amin. Awan ti uraya sinaw ang makasagid ken ka. Siyak ti mangsalaknib ken ka, kalaw. Nalabas kayo mo at tao. Awan mo sabsabalay. Ang pagbayadam tamayaw. Ken maysa, awan mo basol na ijay. Ta sa ama nga isuti ng idungpar ijay motor maw. Wana, ngam iso nga ron tinang bulod kan nang ibati. Imbati na di naman la imbaga kanyak. Tauray sakla ko man tinapan nang yawid iti motor ko. Basta awan basol te amayo dita. Jay nang idungpar te ing kasingirawin. Nanang, bagbagaan nyo mat ngamin ti asawa yo Saan ngamin abas tagbulod-bulod iti gamit no pabayamat. Di na amo nga iwanan ti bulbuludan na. Wine! Pagbalinan nyo mang ngaminin a big issue na ita.
Panggapwan yumanain amang gura iti amayo daytan. Nanang, ibagbagak laang tirumbang nga aramidan nyo. No amoy abasol ni tatang, di yu kaluban ti mading aramid na Bagbagaan nyo. Amin na tao ada pagkapsutan na. Awan perpekto at tao merna. At daya mo nahustuan na tao. Awan! Sa bali mga min ti pagawatan nyo iti bagbagami kada kayo. Tagidaksan nyo adagos, kagpay sumot amin dagidya nga ibagbagak. Ala, agawid kakit din. Tapa nagluluto manan. Ing kailutuan jay asawa mo, tanay, aldawain. Maturugtan, kaloy, rabiain. Sino ayaday takachat-chat mo dita? Ni kumparik na ito, ala maturog kan, sumaruno aktaon. Ay, di mo nga rod makaturog, no awan ka akabay ko. Umay ka umabayin at arakupin kalakay. Arak mo pampalatapungan. Ala, maturog kan, madamdama aktaon. Aywan, limit intun bigat ti pensyon maun. Wain, apay aya. Agkuyog tantaon na mapan mangirwar iti pensyon mo, ta adagatanga. Sige, sige. Masapat ang nga rod nga agreeng intun bigat. Iso nga umaykan, tamaturugtan. Napanad nga tan ni Kaloy aya. Itay pa'y ngagriring to'y cellphone. Sumbadak man. Tama nga nun na patag nga wag na ito. Hello? Hello? Asino na ito'y? Sika, asino ka? Siya ti asawa ni Kaloy. Ay, kwa, lolok ni Lolo Kaloy. Ayan na ka di? Ayan ni Lolok? Agdigdigaws. Ay, akin anak kadikin ka. Kat, anak na ng kantatang ko Sige, bye! Nagloko day jayan. Nagpiluso po nga ubing day jayan. Asino nga po kum day jay, Kaloy? Saan mo nga amaw ta ada iji Mindanao na jay? Anya? At nakapilpiluso po mo day jay nga po kumaw. Amumatan na kitag tutubo ita. Sa balay, iti ugali na. Saan mo nga amin Adalata mo dagitay matinaw. Nan, itan mo kit na iti kagudwa ti pensyon mo. Tayo nakgatangan tayo kunak agatangag. Umura kanton nga agawin ta amang ano mabayagan Mano amin na ito'y, love? Bilagam Oh, umdas ka din na ita balunam nga agawin iti lugar yo. Jenny, my love. When, my love, Kaloy. Thank you, ha. I love you. Gusto kayang tinaydanon kanyak, Jenny? Katsikamot alakay, arsab ka! Idarom ka alakay! Nanang, pang-aasiyo. Tiyo idarom ni Kaloy. Please. Ako naman ka! Menor de edad ka pa ilang! Ngam nakirelasyon ka itilakay nga arig ng lolo mon! Ha! Agsagana ka si kalakay! Idarom ka! Si Maria bakit? Si kalagan ti ayan tinamnama. Si kati makisarita kadang iti dadakkel ni Jenny. No kasapulan ngagsangit ka ngagpakaasay. Aramidem. Nagulbud ka kaniya, Kaloy. Kunam nga apukom dayjay. Babae mo gayam. Maudin dayjay Maria. Talagang agsingsing pweta kaon. Please. Limit labnak. Tulungan nak nga ron, tapno saan na ka mabalawd. Kasaritam nang iti dadakkel ni Jenny. Ibagam nga dasakit ka. Ibagam nga adda kanser ka. Nga adan taning tibiyag ka. Tapno masyan na kanyak. Kun ibagam apati si kakat adda sakit na. Ibagam nga damot taning tibiyag mo.
Maria! Daytoy pay! Sige, kung paanak na ta. Basta tulungan na kiti problema ko ay. Ala! Yimpakim amin na nagargarat mo tapumanaw kan kaloy. Di kan pagananaw. Makamukan itibiyag mo! Nakabalo din ni Tata Kaloy, nanang. Ikaro na, nakipagbaludan tinagbasulan na. Lakayan lang arudan nga nagbabae pa lang amin. Kat menor di edad pa. Uwin nga rod Ay, Naliday kayo, mat. Apay, maasyan kayo kan ni Tata Kaloy? Maasyan kayo itikas kan kwa na? Ang naghalas ti aramid na? saan nga iso ti pakaasya? No di ka ti bagay anak ko. Naman? Naunday a panawan ang nagibturak iti denana. Nagbalinak abulsag gapuken ayat. Itala matauhan anak ko. Nasayat mo, tanatauhan kayo nanan. Pakaragsakan mi dahi tangagkabsat. Wen, nanang, kat di kay madanagan. Saan da kayo abaybayan? Ipaay mi amin ang kasapulan nyo. Wala na. Adda kami akadwayo. Iso saan na narumbang agsapol kayo pala itikadkadwayo. Datayo, tagkakadwa na nang. Way nanakaw. Pasensya kayo no nagbalinak asukir kada kayo. Siya nga inayaw, tinagbali na sukir kada kayo. Nakababain pa ikindi na nako. Bayan tayong tinapalabas. Lipatin tayo nanang. Idida mo aklo na kanay kawaak tagmay may sak manan itikamak. Ngam bayat ti panaglabas tel daw, ininot matla naka-move onak. Katita naragsak kamin kadagiti anak ko kan kadagiti apu ko. Pasarayag pasyar kami, isoasahan na ka maboring iti balay mi. Alakastahan, tigayim mo, Maria. Alaga gayam, di tamanan, tinagpatinggaan day tapakasaritaan, ti may sakabsat, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Ay, nagmayat yagi na tayo. Awan mo titi abay ko ni Balto. Apo, nagsapa mo ta na bimangon. Ay, bumangon akman langan. Nagtataraki kayo talaga amanok ko. Kaslakay mo lang kanyang ngamoy, oh. Baldo! Di ka pala nakaimukmukat nga madda ka manditan nga gap-apros iti manok mo. Ay, hindi ka man nagpukpuk ka dita, bakit? Kita man, oh. Naglamuyot dagiti tutdot ti manok ko. Nagganas nga paprusan. Makapasuron kamot, Baldo! Nay, Sara! Bigbigat nga man, pungpungtot ka manin kanila kay mo. Apay, di nakakadimanen intemplaan iti kape. May saka mo tabakot! Awan ti bibiyang mo! Bakit? Nakaluto ka din iti kananta? Naglutluto ak pa ilang iti masida. Ay, kat agawa ama, tadapay papanak. Apay, sa di naman ay iti papanam. Inaggumatang iti vitamins kan shampoo dagiti taraken ko amanok. Nag-social mo tindagita manok mo, taag-shampoo, kan ag-vitamin dapay. Ay, katuwa na, tapno na bangluda. Ay, nabaldo. Dagita manok mo, ti madigdigos mo. Ngam no si ka, ay na, di ka pa'y makadigos. Kakadi mabain, ah? Naganula, sasawom, bakit? Ala, mangantakit din. Naimbag ngagsapam, Sara. Nawan tinaimbag itang agsapa, Linda. Ni, apay ka di manan. Nakamisuot ka man na bigbigatan. Ay, mabusbusurakan nila kay ko, Linda. Anya? Apay manan aya? Akasam, jilatan manok na, ti as-asikaswan na.
Imbag pa'y adya tarakan na manok, tamadigos na. Nga miso mismo, di na pa'y masaparte ag digos. Anya? Ay na. Una yan, day di alakay mo. Ay, anda ka mo't baldo barak. Anya ka na iti gagaram. Imayak ang kalando, ta umayak ko dumawat man iti babasit na manok mo. Nagitay piyag. Apay, kurangan pa lang titarakan mo ang manok. Nagadumat tayo. Basit na nga rudo ng kal, ta napisti na iti daduma. Ay, kasta na day. Mala, umay kang araw tayong ka mangala ijay kulungan da. Anya man ang dagito nga sangkot mo, Baldo? Nagadumot man na nababasit ang manok. Ginawat ko na kita kan Uncle Ando. Ta napiste na kita daduma tarakan ko. Ay na, pangusaram nga ikadagita, nagadua tarakan mo. Isupay ang mapakpakan. Uray kumamot ano mabali na si daan. Angam iparit mo mat. Bay-bay anak ka dilang, bakit ko? Dagiti lang matiliw-liwak si kamot. May kayon, tamangan kayon. May isa, dua, talon. Na, ako na ka. Apaya kasla kurang timanok ko. Ay, bakit? Nakita mo ka may sa taragan ko ang manok? Anya ang manok? Ako mo nakita? Kurang matayin. At na mapuppukaw. Anya? Ala, ay sos, amangan no nagtala mo na? Imposible ah. Ay wano saan, amangan no addaayop, nagtaktakaw iti tarakan mo manok. Anya? Nga ta? Kasta nga tangag pa isa. Owen, lakay. Iswa di mo damagan kanyak. Tadyak bibiyangan dagita tarakan mo. Ay, friend, at dagayam seminar tayo di kumpanya no bikat para kadagiti aga-asawa. Ikuyog mo anila kay mo no kayat na. Ay, win a friend, no kaya na. Ngam, amangan mo di namanan mapanawan dagitay pat gan na una yatarakan na. Ay, day tala nga ngagpaiso, friend. Ngam padasamlat ang awisan ah. Barang umanugot mo lang. Ay, win a friend, padasag to. Lakay, ada ka di aramidam no bigat. Awan mahit bakit? Bantayak lang na ito yung tarakan ko. Tamay, inot damot na may busag. Ah? Kasta aya? Apa ya? Nawisin ka kuma, ta intamaki seminar. Seminar kanuti, couple. Anyat ipaseminar da ngay. Adula amin na ita. Disturbo lang. Si kantima pan no magagat ka. Tano siyak, jak masangaw. Hindi Carla. Di ko ka din nakita na iti babasit ang manok ko. Ado nga minti mapukpukaw. Ay, awam mo nakikita, Baldaw. Ang mga munaw pinarti ni Bakamaw. Tadi mo kagura nati kaadat nagadua tarakin mau baraw. Owan, di nakabaalan nga ramidan ti kastaante. Oreno, kagura na ti kaadat tarakan ko. Di mula mo, Baldaw. Narigat ti agtaltalay. Nga uray mismo pa'y nga sawam. Amangang kiidino ilala ko na itinalimay. Di mula mo Saan nga maarami ti asawak na ita, nana? Oh, amom laeng aya. Awanan ti mapagtalkan ita apanawen. Nga uray mismo nga asawam, Baldaw. Nagmayat di seminar tayo, friend. Ado tinaadal ko si ka. Wen nga rod, friend. Ay, friend, adaman damagag. Anya day ta? Apay, awampay lat balak yu kanila kay maamaadan iti anak. Ay nabayagan na kayat mi, friend. Di kamot maaddaanon iti anak. Nagpa-check up kan? Nagpa-check up ak, friend. Kat ko namot ti doktor amayat ka, no. Ay, kasta aya. Apay no, padasam ti mapan agpailot. Amang ano iso ti makatulong kada kayo amaadan iti anak. Ay, wala niya. O sige, padasag tuman nga rod, friend. Nana Carla, lumabasak pa'y. Ay, dumagas ka pa'y asara. Maganda iti pipinaw. Sige lang, nana. Nabsugak pa'y. Ay, aguray kayo.
Apay, kasla damang mangig ko nga uni ti babasit a manok. Ah? Guni-gunim lang mo dayta, Sara. Apay kumanga da babasit a manok dito'y ngay. Ay kun may sa anak nga agtatakaw anya, at da konsensya kwan. Saan ko nga ugalay ti agtakaw? Dinuminggaw a makimismisak. Inagsapa kun rinabi ay ngagkarkararagak. Kanayo nakpayamang ted iti abulaw kadag iti matmatay dito'y lugar tayo. Kay no adda agsulisit, siyak ti numero unaw amang mangtay. Ha? Lawat mo't dayjay abaak abak. Apay ngagpupudod kasi mangput bakit? Masurunak lakay iti kaaruba ta abaak abak. Apay ka di manan. Birbiro kaklaeng mo, di mang mangig ko nga uni ti manok ije balay na. Ano, nagadukit din ngayon bagbaga na. Kasta? Ala, babaya mo. Ugali ng sanda di abaak abakit ti kasta. Ay, oo na yun, aya. Nay, anyat kat katawan niya o na nakarla. Kan, agsasao kay ngagmaymay sa. At dan samot bagbagtit yun. Hay, awan ti bibiyang mo, nga uray agkat katawa, ken agsasao ag ngagmaymay sa, wan balgaw. Ni bakit mo ati adda bagbagtit na? Mabagbagtit samot ngagpayson na tabaak. Ala, friend. Ape amang mangan kay timang gaabigbigat. Ay, sungaron mo ti kayat kung akanon, friend. Iso lang amin ti sumrek mo tataraon dito yung iwat ko. Ala? Aginaw ka ka din, friend? Ay, diyak man na mo, friend. Ay na po nagsaya at kuman ngay no aginaw ako ngagpaiso. Ape bakit? Madmadi ka di tirik na? Bigbigat ngagbakwar ka. Ay, maululawak nga rod lakay. Rurusukan na ka talaga. Anya? At tinasayaat. At pakita kay ti doktor. Kuyugan kan bakit? Baldo lakay. Napinta sa damag. Amom ka di, masikuga kun. Wan nga rod bakit? Ay na, siya kung ti kararagsakan nga asawa ita. Addan ton anak ta bakit? Wen lakay. Bakit? Nakaluto ka ka din? Nakaida ka pa lang mo. Bumangon kan at agluto kan. Masadsaduta ka bumangon lakay. Si kapay man at agluto. Nalangarot No. Anya ka di ti kayat mo asidaan. Kayat ko kumati agigop iti sabaw ti karnit manok. Kun di tapingar di manok mo, akanayon mo nga aprusan. Ha? Nagdakol nga min di tapingar na. Kas na nagimas, ngal-ngalon. Pagin inawak samot di manok mo. Anya? Saan kumamot ka na? Bakit? Nagado mabalin mo paginawan. Pwera mo tayo jayan Isumot nga rod di kayat ko asidaan lakay. Ay na, pangasim bakit? Nadya lang matiliw-liwak ngayon aldaw. Di mo kumamot pagintirisanan pangaasim. Ay, apayakas na tila nga mas mungad, baldaw. Ang kalandaw, apay, kas di ka diya talaga ti aginaw? Apay aginaw ka din, bakit mau? Unarod ang kal. Anya nga di ramidag. Pagin inawan lang amin di alagak amanok. Ay, ketugali na, baraw. Kasta talaga ti aginaw. Kasta mo't lang na antem, iti aginaw. Iso atin asayaat. Aramidam, itad mo amin, akidawan ni bakit mau. Apay nga yangkal. Jak kabala na partin di patpatgak unay amanok ko. Ay, narigat ti mang papa ay iti aginaw, baraw. Taamangan numaalisan. Anya? Apay, kaya't mau ang maalisan di asawa? Eh, saan angkal? Laman langan. Oray, nadagsan tirik na kamang parte iti kapipintasan kan patpatgak unay amanok ko.
Aramidag para iti agbalin nga anak ko. Ay, wala baraw. Sa nabalay, ikan kan rumanan iti adaw at tarak ng amanaw. Apay lakay. Asino jay kinasasaom di takulungan ti manok? Ito'y tarakan ko, bakit? Tarin, masentensyaan ang tibiyag na. Yan. Kurt, anyat sangitam nga eh. Awan, bakit? Masyanak lang kami dito itarakin ko. Awan ton tiyak aprusak kami nigat. Sapay na ito iti kapintasan na manok ko. Sapay, hindi naman pa rin namang pili ka iti sabalya pag ginawang bakit. Nagaduma ti mabalin mo pagpilyan ka na iti tarakan ko. Basta saan ko maaday tao eh. Dayta nga ron ti kayat ko. Kaano nga yan si daan ta dayta? Inton bigatin bakit. Ta ipapas ko pa nga aprusan ita. Ay na, friend. Narigat gayam ti aginaw si ka. Katuan mat. Komporme laditan amakmakan ti mapampanunot mo akanon. Ay, win nga rod friend. Makapasadot pa eh. Nagrigat ti bumangon. Diyak pa'y kit din mailutuan nila kay kun Imbaglaangan tanagagat nila kay mo. Ay, win. Win ngagpaiso, friend. Anya ngay bakit? Parche kaon si ingungutak at tarakan ka. Kwa, lakay. Nagbaliw ti kayat ko asidaan. Ha? Pagpaso bakit? Win lakay. Ay, thank you. Naimbaglangan, nagbali ti panunot mo. Naisalbar di patgak ang manok ko. Okay. Anya nga ron, ti kayat mo asidaan. Kayat ko di patong atarakan mo lakay. Ngam tay masikog apato ti kayat ko wan. Anya, pangalak nga iti masikog apataw. Kat nakawitan di tarakan ko, bakit? Lakay, intan sa agpa-ultrasound. Tapno maamuanta no anya ti gender ti anak ta. Wala bakit? Mabit lang nga ron, ta agrobatak. Inakagdigos. Sige. Nakpay lang nga rod agid i-rebrade up ko biit. Reingan nak to, no makapagsukat kan. Lalaki ka no tinatak talakay. Wala nga ron, bakit? Nagmayatan no kasta. Sigurado nga umalakan niya kiti kinataer ti anak ta. Ay nawenlatan alakay. Ay katanya ngay, ti panagan ta iti anak ta. Taraok, bakit? Tapno, kaslamat lang manok nga taraok. Pati to'y putot mo, aramidom mo tinakasla manok, lakay. Wala, mayat ti kastanagan na bakit? Ay madi nagalas. Diyak kaya tikas tanagan na. Ay kano kaya mo, birngasam tulangan mabalbalin pa eh. Ngem no tay pudno anagan na ay, diyak kaya tikas ta. No kayat mo, di English na tipod no anagan na, tapno saan na madlaw. Crow, tinagan na amay surat iti birth certificate na. Sa tabir nga sang iti taraok. Kayat mo? Ay saan? Adan nakasagana ngay panagan ko iti anak ta. Siyak, timang ted iti pudno anagan na. Tasikan tumat timang birngas ken kuana. Adamang mangag ko nga unit ti manok ni balay na nakarla. Awan mo tarakan na manok ti amok. Aguray ka man ta inaksiripan iti likod ti balay da. Ay, saan kayo at tumagari ang manok? Sabatan nung mangag na kayo manong ti among yaw. Di ka ba niya? Why? Nakarla? Ha? Anyat masapol, maubal daw. Mabigbig ko na kita ang manok Ay, kwa. Dagita tayo mapukpukaw ang manok ko. Isulakit kita kita. Takwinin tasak amin ang manok ko. Dagita ti pagilasin ang kanakwada. Oo. Di mo pa inikat ang itinkwintas ko kanakwada, nana. Kwa. Ay, pasensya kan, baraw. Talaga asaan anasaya at ti aramid mo, nana Carla. Agtatakaw ka. Ay, kwa nga men. Kastoy nay. Iso naramid ko tikas jay. Mabusurak nga men. Kadagiti tarakin mo. Sumanursur da mo nga men.
Kan tila pagrugrogitan kan pagapapunan da. Uray pa'y. Nasaysayat ko man bagayo kanyak. Tapno inkulong ko amin ida. Sana kasta atakawin niyo mo't nagtitarakan ko. Pasensya kan Balduan. Jakon ulitin day jay. Nakasagana ak mangisublay kadagiti taraken mo at tinakaw kaw. Talaga di yun ulitin. Tano aramidin yun tupay. Idarom kayon. Nakasapulang ngay kadagiti manok mo, lakay. Daman ayan da na nakarla akarro ba? Isumot gayam tinangala ka nagtitarakan ko. Pinarti na pa ikitin atin at duma. Kunak to paykat. Idi pay laeng atapukon nga adda ti ilimlimod day jay abaak abaket. Ay, nagalasa talaga ti ugali na. Ay na, talaga nga'y malakanyak to'y anak tabakay. Nagtaers ka. Malalawanan. Malay, paidam nga rodon ni Taraok nga anak ta. Tain ka asikasuan ti bil tayo dito ospital. Tapno makarwar kami mutan. Huwag bakit? Taraok anak. Agida ka palang wahin. Tada si kasuan ni daddy. Imakulan na ito'y tarakan ko at tinakaw idi ni Nana Carla. Ison ti parchik apagtanggadam. Ay, mayat ang arod lakay. Ad-adwam ti sabaw na, tapno adu ti maigop ko. Ay kituwa na bakit? Tapno ado mo tigatasan ni Taraok nga anak ta. Baldo lakay, agi papudot ka man iti pagdigos ni Taraok nga anak ta. Huwag bakit? Igidan ko mo't lang ipapudot ti pagdigos na iti manok at tarakan ka. Naa, tapat ti manok? Ipapudutan pa iti pagdigos da? Wen tapno saan damot ang malamin. Angam di ka matanagan. Taun-unaan kailat ta nga si kaswen iti anak ta. Da kayo ti priority. May kadwalangan ng iti tarakan ka. Saan na kas iti at ilatan tarakan ko ti ayan ti atensyon ka. Sa balitan. Tadan bunga ti ayan ayat ta bakit. Patpatken kayo iti anak ta. Patpat ganda kamit, Baldo. Kitagyaman na kiti Diyos. Tanakatumpungak iti nasingpit nga asawa. Impamaysak nga roden ti matang ko kadagiti agina. Kadno dalangan free time ko, iso ti panangasikaso kadagiti tarakan ko. Naglabas pa iti tawan, nanayunan tanak mi kat adan upat abu nga mi iti asawa. Daytaman nga rod ti kapadasa kajak tupulos malipatan. Ti kabsa tunugayim mo, Baldo. Alagagayam, di tan tinagpatinggaan day tapakasaritaan ti may sakabsat, dito'y drama tayo. Manang!